Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Mga igsoon adto ta sa Biblia sa Acts chapter 6. Acts chapter 6 og ato ni kining pagabasahon og akong giuluhan ang mao mensahe ang pag-atubang sa kalisdanan. Ang pag-atubang sa kalisdanan. Nakinumdum ko nagtus gamay pa ko mga igsoon na nakakita ko og bayanihan. Sa Tagalog, bayanihan ang tawag niya ng pagtinabangay sa pagpasan sa usa ka balay. Sa Binisaya, paglalin og balay o pagbalhin sa balay sa laing lugar. Kining bayanihan, dako nig mensahe pag-abot sa pag-atubang nato sa mga kalisdanan, sa kalisod. Makita nato dinhi ang paglalin sa balay, tanan nagapasan, nag-angay-angay sila sa kabugaton. Ang tag-as, mas labaw ang kabugaton sa ilang napasan niya ang mga mugbo nga tao, hayahay ang ilang pagpaminaw, gaan sa ilang pagpaminaw. Apan, sa tanan, nagkahiusa sa pagpasan o pagkahuman ini, tanan, daghang istorya o sigig pangatawa na malipayon. Kay dako ang ilang kahimuan, dako ang ilang tagumpay sa Tagalog ta. Angay nato nig kuhaag leksyon ang maong bayanihan sa diha sa pag-atubang nato sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Kalisdanan sa iglesia, kalisdanan sa panimalay, kalisdanan bisan pa sa tagsa-tagsa natong kinabuhi. So busa karon atong pagabasahon ang Acts chapter 6 verse 1 to 7 og atong tan-awon kining maong mensahe. Nagaingon may igsoon. Og unya niadtong mga adlaw sa nag-anam nagkadaghan ang mga tinun-an dihay paghutbot sa mga Hudyong Kristiyanhon, batok sa mga Hudyong lumad. Tungod kay ang ilang mga babaeng balo paghisayloan lamang sa inadlaw-adlawng pagpangapod-apod sa mga kabuhian. Tungod niini, ang napulog duha nagpatigom sa katilingban sa mga tinun-an og miingon kanila, dili angay nga biyaan namo ang pagwali sa pulong sa Dios aron kami maoy mangunay sa pagpangapod-apod sa mga pagkaon. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga inyong hingmatud-an nga maayo, nga puno sa espiritu og sa kinaadman, nga atong ipahimutang niining buluhatuna. Og verse 4. Og kami magapadayon sa pag-atiman sa pag-ampo o sa pag-alagad labot sa pulong. Verse 5, og kining sultiha nakapahimuot sa tibuok katilingban. Og ilang gipili sila si Esteban, usa ka tawo nga puno sa pagtuo og sa Espiritu Santo, og si Felipe, og si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, og si Nicolas nga usa ka kinabig nga taga Antioquia. Og sila gipatubang sa mga apostoles og human makakaampo kini gipandungan sila nila sa ilang mga kamot. Og bikaylap ang pulong sa Dios og ang gidaghanon sa mga tinun-an sa Jerusalem mitubo sa hilabihan gayon og daghan kaayo sa mga saserdote ang nanagpasakop sa tinun-an. Kini ang pulong sa Dios og usa ta magsugod duol tas Ginoo aron diya sa pagpangayo sa iyang grasya magampo kita. Labing gamhanan namong amahan, Lord, tultuli kami, tabangi kami sa pagsabot sa imong pulong. Hinaot pa nga imong ablihan ang among kasing-kasing samas pag-abli namo sa imong pulong ang imong balaang kasulatan. Lord, tabangin taon kami nga makatagbo mi og wisdom diha sa pag-atubang sa kalisdanan sa among kinabuhi sa nagkalanlaing kahimtang, O Lord.
kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Now, pag-abot sa kalisdanan mga igsoon, kasagaran nato naagyod ang pagkahugno, pagkapildi, na ang pagmahay, na diha ang kalungkutan. Apan niini karong gabiuna nining atong pagtulunan, mahimutang magmanaog magmanaog sa pag-atubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Unsaon man nato ni pag-atubang? Well, dinhi karon doon natay tulo ka pamaagi kung unsaon nato pag-atubang sa maong kalisdanan o kalisod sa kinabuhi. Primero ato kini makita sa bersikulo 1 nagaingon mga igsoon. Og unya ni adtong mga adlaw sa nag-anam nagkadaghan ang mga tinun-an, dihay pagbagutbot sa mga Hudyong Gresyanhon batok sa mga Hudyong lumad, tungod kay ang ilang mga babaeng balo pagaysayloan lamang sa inaadlaw-adlaw pagpangapod-apod sa mga kabuhian. Ato makita dinhi moabot ning kining gubot o pagpagutbot dako ning problema magsung kay nagkadako na kaayo ug nagkadaghan ang mga tinun-an. No, samtang nagkadako, nagipanalanginan sila sa mga tao nga naluwas maigsuon, naagyod maabot gyud ang kalisod. Kay tungod ang kalisod moabot gyud sa tanang higayon. Kasagaran ang kalisod maigsuon, kalisdanan moabot kini tungod sa sala. Kay tungod nagaingon ng Galacia 6:7 ngadto sa 8 nga kung unsa ipugas sa tao maupoy lang pag-aanihon. Atong basahon Galacia 6:7. Ayaw kamo palimbong, ang Dios dili may biay-biay kay bisan unsa igapugas sa tao mausab kana ang iyang pag-aanihon. Kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod gikan sa unod magag-ani siya pagkadunot. Apan ang nagapugas alang sa espiritu gikan sa espiritu mag-aani siya kinabuhing dayon. So makita nato nga doon na tayo mga consequences, doon nagibunga sa atong mga kasaypanan, sa atong pagkadautan. No, bisan pag Kristohanon naagyod ang problema. Tungod kay kita makasasala pa man. Mahitabo gyud ni labi na sa mga anak sa Dios. Nagaingon ang Hebreo 12 bersikulo 5 ngadto sa 6 og nahikalimot ba kamo sa tambag nga nagasangpit kaninyo ingon nga mga anak? Anak ko, dili mo pagtamayon ang pagpanton gikan sa Ginoo, ni magkaluya ka diha sa mga pagabadlongon ikaw niya. Kay ang Ginoo nagapanton kaniya nga iyang hinigugma o nagalatos sa matag usa ka anak nga iyang ginasagop. So, bisan pa sa mga anak sa Dios, sa mga Kristohanon, naagyod ang kalisod kay tungod sa atong sala. Kay tungod, kita makasala pa. Usa ni kapagpanton sa Dios sa iyang mga hinigugmang anak. So, ang angay buhaton nato, nga doon na dalitay kalisdanan, pait kaayo, nga doon ay mga pag-antos, unsa may buhaton nato? Nagaingon ang 1 Juan 1:9, na kung atong isugid ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo ka nato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Nagyod ang pasalig sa Ginoo nga kung kita mo duol kaniya atong isugid ang atong mga sala tagsa-tagsang sala, siya gyud matinud-anon og makatarunganon kasaligan nga siya mo pasaylo sa atong sala o maglimpyo sa tanang mga dili makatarunganon. So, moabot ang kalisod sa tanang higayon, kasagaran diha tungod sa sala. O dili lang kay tungod sa sala, usahay ang kalisod moabot tungod sa kadagaya. Mga igsoon, sama nining atong gibasa. Dunay kadagaya ang mga tinun-an, kadaghan na kaayo ang mga naluwas. Daghan na kaayo. Na apan kining panahon na ginaluto sila. Sila gipalaya sa ilang mga balay. Busa sila nagatagbo, nagkahiusa diha. Na, kinahanglan gyud nila ang tanang mga suporta, no? Mga ayuda
gikan pod sa mga kaigsuonan, unya ang apostol mo o nagpang-apod-apod niini aron makakaon ang tanang mga tinun-an. Apan dunay dakong pagabot panga unsa na kanang bagutbot, no? Dunay bagutbot na kung atong tan-aw ni kung ikaw pastor sa usa ka iglesia, dako kay ning panalangin sa ministeryo, naa gyud ang kadagaya diha. Kung buton naon, hayahay sa mga pastor nga daghan kaayo mga miyembro. Apan dihay pagbagutbot sa mga Hudyong Grisanon, kung tawag na mga Helenista. Kining mga Hudyoha nagtubo og nagdako sa Griyego. Busa dunay kapungot ang mga lumad na Hudyo sa mga dili nila maangkon nga tinuod nga Hudyo. So dunay problema ang mga miyembro nagsagol din ini. So usahay ang hinungdan sa problema mao ang pagpihig. Dunay pagpihig pag-abot sa pag-apod-apod sa ayuda, sa tabang, labi na karong pandemic, no? Daghan na nagbagot-bot bisan pa mga Kristohano nga nuwa makadawat og ayuda, nagpagipalabi ang uban, dakong problema na. So wala maangay ang mga katawhan sa ayuda. Dunay pagpalabi, dunay pagpihig sa mga lumad nga Hudyo, nawad-an og pagkaon labi na ang mga balo kay tuag gihatag sa mga lumad nga Kristohanon. Daan na ning problema sa Hudyo mahigsuon, batok sa Samaritano, apan magsuon na. Bisan pa sulod sa iglesia, doon naging pagbingkil-bingkil. So dakong problema ni. Kanus amo butang dakong problema diha sa kadagaya sa atong panimalay, sa atong trabaho, sa atong iglesia, na moabot gyud ang pagbagutbot. So unsay buhaton pag-abot diha sa kalisdanan? Pag-abot sa kalisdanan ayaw pagbagutbot, no? At tubangon nato ang kalisod nga way pagbagutbot, mao kana ang primero. Ikaduha, maigsoon, at tubangon nato ang kalisod pinaagi sa kaalam, no? Hinay-hinay lang ta. Kinahanglan maghunahuna ta, lingkod ta diha, mag-meditate ta, klaruhon nato. Bersikulo 2, unsay gibuhat sa mga leader. Bersikulo 2 ngantos 4. Tungod niini, ang napulog duha nagpatigom sa katilingban sa mga tinun-an og miingon kanila, dili angay nga biyaan namo ang pagwali sa pulong sa Dios aron kami maoy mangunay sa pagpangapod-apod sa mga pagkaon. Busa mga igsoon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga inyong hingmatud-an nga maayo, nga puno sa espiritu og sa kinaadman, nga atong ipahimutang niining buluhatuna. Og kami magapadayon sa pagatiman, sa pag-ampo og sa pag-alagad labot sa pulong. Maayong pagkakaalam ang gibuhat ni ining mga apostol, no? So ilang giatubang ang problema, ang kalisod pinaagi sa kaalam, dili pinaagi sa kasuko, unsa pagtigom diha pangasab-an, dili kundi pinaagi sa wisdom. Ang wisdom nga gigamit nining leader karon dili kalibutanong kaalam, kundi langit nun. Dili unod nun nga kaalam, kundi espirituhanon gikan gyud sa grasya sa Dios. Kaalam nga dili nimo suluhon ang kalisod. Pag abot diha sa problema, doon na kinahanglan, doon na kay kaalam nga dili nimo ang kunon. Dili nimo suluhon ang kalisod. Kinahanglan magsinabtanay ang mga leader. Nag-iingon din niyo sa versikulo 2, tungod niini ang napulog duha nagpatigom. Ug pasabot ang 12 ka apostol, ang mga leader, nagtigom sila, nagsabot sila og ilang gitigom ang tibuok katilingban sa mga tinun-an og miingon kanila, dili angay nga biyaan namo ang pagwali sa pulong sa Dios aron kami maoy mangunay sa pangapod-apod sa mga pagkaon. Bug-ata ni kaayo alang sa mga apostol na sila ang mangunay sa pag-apod-apod sa pagkaon,
no? Unya sila pa ang magwali, unya sila pa magampo, dili ni wisdom, dili ni wise. So busa ang gibuhat ni ining mga leader, mga apostol, ilang gitigom ang tibuok katilingban. So busa sa atong atubang diha sa maong kalisod, kinahanglan atong gamiton ang wisdom. Gamiton nato ang kaalam, no? Ang kaalam diha dili nato suluhon ang kabugaton sa kalisod. Pangayog tambag primero sa Dios. Kinahanglan mo duol ta sa Dios. Ang nagtuo ko kini mga apostoles, ni ampog sila sa Dios. Sumala sa Salmo 119 ngadto sa bersikulo 169, nagaingon maigsoon, ipahaduol ang akong pagtuaw sa tubangan nimo, O Jehova, hatagi ako og salabutan sumala sa imong pulong. So ang pulong mo ay maghatag nato og mga wisdom, og mga salabutan, no, sa atong hunahuna. So primero, dili nato suluhon ang problema, inay mga itagtambag sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Kaya nagaingon ang Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, unsa gisulti? Sumalig ka kang Jehova sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan ilha siya ug siya magamando sa imong mga alagyanan. Naagyod ang direction sa Ginoo, naagyod ang iyang paghatag og lamdag sa atong hunahuna, pinaagi sa iyang pulong kung unsay atay angay natong buhaton. Unsay gibuhat sa mga apostoles, gitigom nila ang katilingban. So busa, dili ta ngadto sa mga laing tao, sa mga dili Kristohanon, nga mga itagtambag unsay problema nato, ayaw. Kay nagaingon ng Salmo 1:1, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni mga maglingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Inay adto ta sa Dios gayod. Adto ta sa Dios unya magsinabtanay ang mga leader. Kay mas maayo nga daghan ang maghatag og wisdom. Proverbs 15 verse 22, diin walay pagtambag ang mga tinguha makawang. Apan diha sa panon sa mga magtatambag sila mga tukod. So lamig yun ng maayo yun ng magtinabangay ang mga leader, mga pastor, deacon, nga kinahanglan gyud nilang ilang sabuton unsa angay buhaton unya ilang ihatag kini sa iglesia bisan pa sa atong panimalay. Sabuton nato magtiayon, unsay atong problema sa atong mga anak, unsaon nato pagpatigayon, kinahanglan dunag gyoy pag sabot, dili di mo suluhon. Unyang kaalam pa, ikaduhang kaalam, nga dili ka kaalam diya nga magkaihuusag yun ang tanan. Primero, dili ni mo suluhon ang kalisod. Ikaduhang kaalam nga magkahiusa ang tanan, ang katilingban. Versikulo 3, busa mga igsoon, pagpili ka mog 7 ka tawo diha kaninyo nga inyong hingmatud-an nga maayo, nga puno sa espiritu o sa kinaadman nga atong ipahimutang niining buluhaton. So, naa niyang wisdom, no? Nga magkahiusa ang tanan diha sa pagbuhat og solusyon. Unyang pagsolusyon dire sa maong iglesia, pagpili ang katilingban og mga tawo nga angay sanguran niining maong buluhaton. Mismong mga miyembro ang gipapangita sa mga sibo nga mahimong mga alagad. 7 ka nga lalaki puno sa espiritu, maayo, puno sa kinaadman og sila kasaligan. So doon ang kaalam, doon ang ka-wisdom, dili suluhon ng kagalingon, pag-usahon ang katilingban, o niya ikatulo, dili biyaan ang labang buluhaton. Ang mga apostol, number 1 priority nila is the word and prayer. So busa ilang gibuhat na ilang involve ang tibuok iglesia, tibuok katilingban. Versikulo 4, og kami magapadayon sa pag-atiman, sa pag-ampo og sa pag-alagad labot sa pulong. Unsay priority sa atong leader, unsay priority sa mga pastor, unsay priority sa atong pamilya, kinahanglan dili biyaan.
Hinay noon, tagbuo naton tanang miyembros pamilya og maghatag ta og sangunan nato sila diha kung say angay lang buhaton aron nga daghay mo lihok imbes ikaw ra usa dili di mo masulo. So ang mga apostol pag-atiman sa pagampo og sa pagpangalagad labot sa pulong sa Dios. So mao ni ilang pag-atubang diha sa kalisdanan. Primero, why bagutbot. Ikaduha, pinaagi sa kaalam. O ikatulo, atubangon ang kalisod nga dunay katabang. Kinanglan gyud na ang katabang nato, no? Katabang. Ang katabang nato din dili lang mga leader, dili lang ang deacons, dili lang ang magtiayon, dili lang ang ginikanan, dili lang ang mga lolo't lola, tanan tibuok katilingban. Nagaingon sa versikulo 5 ngadto 6. O kining sultiha nakapahimuot sa tibuok katilingban. Og ilang gipili sila, Esteban, usa ka tawo nga puno sa pagtuo og sa Espiritu Santo, og si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, og si Nicolas nga usa ka kinabig nga taga Antioquia. Og sila gipatubang sa mga apostoles og human makaampo kini, gipandungan sila nila sa ilang mga kamot. So makita nato dinhi ikalipay sa tanan na sila maapil, ma-involve sila sa maong solusyon diya sa pamilya, no? Ma-involve ang tanan mga anak unsay angay labuhaton aron masulbar ang ilang kalisdanan. So maupod, may tabo dinhi nga ang tanang miyembro sa katilingban na apil sa ministeryo, doon na sila ikalipay. Sila'y maoy nangita sa mga taong angay sa buluhaton. Tanan mulihok. Tanan, kinahanglan tanan mulihok sa pagtubo diha sa atong pamilya, sa pagtubo sa atong kaugalingon, sa pagtubo sa iglesia. So kay tungod kinahanglan tanan mulihok. Gikas gamay ngadto sa lola, kinahanglan lihok ta. Dili ato ang kunon mag-inusara nga ikaw mo pas-an diha. Na mahugo imong lawas diha. Sumala sa Corinto, 1 Corinthians 12, mo ni gisulti ni Pablo pag-abot sa iglesia. Ang iglesia usa ni kalawas nga daghang kayo og parte, no? Kamo, tudlo, mata, ilong, kinahanglan na di makalihok, di makatrabaho ang tibuok lawas kung dili mo lihok ang tanang parte nining lawasa. Nagaingon ang 1 Corinthians 12 verse 4, atong basahon ko to sa 6, nagaingon, adunay nagkalain-laing mga hiyas, apan adunay maurang usa ka espiritu, og adunay nagakalain-laing pag-alagad, apan maurang usa ka Ginoo, og adunay nagalain-laing kalihukan, apan maurang usa ka Dios nga nagadasig niining tanan diha sa matag usa. Bersikulo 12, kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghang mga bahin og nga kining tanan mga bahin sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas mahiingon man usab ni ana si Kristo. Subusa kung nagkahiusa ang tanan, mahimo nato ang solusyon nga dili nato suluhon walay bagutbot, involve ang tanan, magtinabangay ang tanan. Onya pagkahuman sa pagpili nidto mga tawhana, ilang gisumitar kini atubangan sa mga apostol aron sa pagpandong, sa pagampo kanila o paghatag og buluhaton nga ang sila mooy angay gyud makabuhat sa maong kabukaton nga pangapod-apod diha sa ayuda. Bersikulo 6, og sila gipaatubang sa mga apostoles og human makaampo kini gipandungan nila sa ilang mga kamot. Ang mga apostoles, ang mga ginikanan mo'y magpalig-on sa mga napili, sa mga tao nga angay mubuhat. Mao'y mag-ampo kanila, mao'y mag-confirm, magpasalig sa ilang buluhaton. Kinahanglang may mayan nato og tudluag maayo ang mga miyembro sa atong pamilya, miyembro sa iglesia, aron sa pagbuhat, sa pagpalambo sa maong katilingban, sa maong iglesia. Mao na solusyon sa problema. Dili nato suluhon ng kabugaton kay naay pagbagutbot, kinahanglan atong i-involve ang tanan aron magkayusa, dunay pagtinabangay. Ikaapat, naigsuon,
nga pamaagi sa pag-atubang diha sa kalisdanan, unsa man ay kaupat maigsoon, mao ang mahimaya ang Dios sa tanan, kinahanglan sa atong lihok, sa atong desisyon, sa atong divide sa atong labor, sa atong iglesia, kinahanglan alang sa kaymayaan sa Dios. Kay nganuman, ang Dios may muhatag og pagtubo sa atong mga lihok, sa atong pamaagi, sa solusyon nga pinaagis kaalam diha sa pulong sa Dios. Unsay natabo sa diha nga ilang nahimo na ning tanan, mga apostoles, versikulo 7, og mikaylap ang pulong sa Dios. Nagpadayon ng mga apostoles sa pangwali, no? Libre sila kay tungod naa may mga tao, mga miyembro naglihok dito sa iglesia sa tanang buluhaton. So nay hunahunao ng mga leader, sila doon nagyoy kagawasan diya sa pagwali, pagmantala sa mayong balita. O kung sa natabo, og ang gidaghanon sa mga tinun-an sa Jerusalem mitubo sa labihan gayud pagkanindot kung naang pagkahiusa sa pagatubang diha sa kalisdanan, mulambo gyud ang ginarian sa Dios, mukuyanap gyud ang ginarian sa Dios, daghan gyud ang mga tinun-an og tan-awa, og daghan kaayo sa mga saserdote ang nagpasakop sa tinuuhan. Bisan pa ang mga relihiyosong dagkong tao nagpasakop sa tinuuhan. Sa unsa? Nagpasakop sa doktrina sa mga apostol, the teachings of the apostles. So unsay atong pagkabuhaton diha, kinahanglan sa tanang buhat nato alang sa kaymayaan sa Dios, sa pagpakaylap sa pulong sa Dios. Himayaon nato ang Dios diha sa pagpadayon sa buluhaton kay siya mo'y magpatubo. Nan karon kung dunay kalisdanan na ang atong pagka bahin-bahin kay tungod doon natoy pinalabi, mutubo ba gyud ang ministeryo? Mutubo ba, mulambo ba ang atong pamilya? Dili. Inay magbungka Ginoong kasagaran. Maglisod ang panalangin nga moabot diha sa taliwala sa panimalay. So buhaton nato ang tanan sumala sa kabubuton sa Dios nga alang sa iyang kahimayaan. Kay siya'y maoy maghatag kanato higayon o kaakuan sa pagpadayon sa atong kinabuhi, pagpadayon diya sa atong buluhaton. So himayaa ang Dios sa pagtubo sa imong ministeryo. Daghan pang mga tao nga angay makadungog sa ebanghelyo aron sila makaila sa Ginoo, ug katong makaila sa atong Ginoo, sila mosalig gikan sa ilang kasing-kasing og magpasakop sila sa atong mga tinuuhan. So sa may leksyon atong badala ni Megsoon. Primero, atong hunahon ang kalisod sa kinabuhi moabot gid na sa tanang higayon. Dili sa tanang oras, kundi sa tanang higayon, sa tanang circumstances sa buhay. Pobre ka man, dato ka man, nakalisdanan ka man, dautan ka man, naagyod diha ang kalisod. So dili ta angay nga malisang niini pag-abot nini kinanaandam kita. Kay kung sala, atong isugid ang atong mga sala. Mao nay usa ka dako nga solusyon nga ang Dios yung maglimpyo, magpasaylo kanato o maglimpyo sa tanang kadautan. Kaduha, dunay katuyuan ang Ginoo sa atong kalisdanan, maigsoon. If you believe that God is sovereign, therefore, you have to believe that sa lahat ng situation, Romans 8:28, that in all things, God works together for good for those who love Him, those who are called by His name. So why aksidente sa atong kinabuhi? Bisan pang dakong kalisdanan, maigsoon. So atong tan-aw ng pila ka leksyon o unsay katuyuan sa Ginoo sa atong kalisdanan. Primero maigsoon, kita makaatubang ta, makadangat tag kalisdanan aron pagbadlong kanato. Sumala sa itong gibasa ganyan sa Hebrew 12, versikulo 6 ngadto 7, nagaingon, kay ang Ginoo nagapanton kaniya nga iyang ginahigugma og nagalatos sa matag usa ka anak nga iyang ginasagop. Alang sa pagpanton kaninyo, ginapaantos kamo karon. Ang Dios nagatagad kaninyo ingon nga mga anak, kay kinsa ba ang anak nga wala pagpantuna sa iyang amahan. So,
ang kalisod may igsoon dili ni kini kamalas. No? Kung nagtuta nga ang Dios may kontrol sa tanan, tanang butang dunay katuyuan. Romans 8:28. So kini pagpanton ka nato, pagbadlong ka nato, nganong kita na ay giatubang nga kalisod. Ikaduha, kini mao pagpahamtong ka nato. Pagpahamtong, may igsoon. Dili ta mo hamtong kung wa tay kasinati nga mga kapildihan sa atong kinabuhi, di man ta kabakod. Sa diha nga madamag ka, mantigo ka mo bakod. Di ka makabakod kung pirmi ka nagatindog, may igsoon. So kinahanglan gyud naagyod ang pagkalisod. James 1:3 nagiingon, ay kamo nahitabo, nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo mo sangpot sa pagkamay ng tuson. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamay ng tuson inyong tugutan sa hingpit nga pagbuhat aron kamo mamahingpit og masangkap nga walay makulang. See? Ang kalisod, ang trials makes us strong. Kita paghamtungon ni ana. Tanawa kining buwak nga gitakuban og balde, nagtubo siya. Unsa may tabo niya na, malaos gyud na, mamuti. Apan kuni ibutang nimo sa gawas ni nga siya mainitan, nga maulanan, kadtong trials nga init ug ulan mao toy makapalambo, makapalig-on kaniya. Ikatulo, ang kalisod moabot ka nato aron sa pagpalig-on ka nato. Romans 5:3 verse 3-4 nagiingon, labaw pa niini nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit, sanglit nasayod man kita ngang kasakit mohimog pagkamay ng tuson, og ang pagkamay ng tuson mohimog kalig-on, no? Kalig-on, og ang kalig-on mohimog paglaom kanato. Busa kini mga Kristohanon nga lig-on sa ilang mga kasakit, Lord, kusog dako ang ilang paglaom sa Dios. Ikaupat, ang kalisod moabot alang kanato aron sa pagpaubos kanato. Kinahanglan kay tusay kita garbura ta kaayo. James chapter 4 verse 6, apan siya nagahatag og labi pa ka dakong grasya, busa ginaingon pagasantaon sa Dios ang mga mapahitason. Apan sa mga mapaubsanon siya magahatag og grasya. Unsa may context din mga Kristohanon ang gisulti ni James diha. Kay naidaghang Kristohanon nga puros garbo. Busa bunalan siya aron siya magpaubos, og sa diyang siya magpaubos, hatagan pa siya glabihang grasya sa Ginoo. 1 Peter chapter 5 verse 6, busa ipahiubos ninyo ang inyong kaugalingon, ilalom sa gamhanang kamo sa Dios, aron kamo iyang igatuboy unya sa gitagal nga panahon. Wow! Pagkanindot di ay ang resulta sa mga kalisod, pag-atubang sa kalisod. So kinahanglan dag-on nato ni og katapusan moabot ang kalisod sa atong kinabuhi aron atong pagahimayaon ang Dios. Sumala ni Pablo no nga diha siya sakit sa mata, ay nakakita siya ngadto nga sa langit o third heaven, niya tagaan siya sakit kay tungod na ang iyang garbo. Ngaron kung naang iyang garbo, kinsa may masikat sa iyang pagpangalagad, ang iyang kagalingon. Apan katuyuan sa Ginoo nga tagaan siya og tunok sa unod. Giampo niya ni gasta kapila. Katulo mo giingon pero kanang katulo but pasabot pirmi nga giampo apan wa kuha sa Ginoo. Kay nga naman atong basahon bersikulo 9, 2 Corinthians 12:9. Apan siya nag-ingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong gahom ginahingpit diha sa kahuyang. Sa ingon niya na, labi pang igakalipay ko di ay hinuon ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kahuyang, aron ang gahom ni Kristo magapandong kanako. Busa, tungod kang Kristo, igakalipay ko ang mga kahuyang, mga pagbugal-bugal, mga kalisdanan, mga paglutos o mga kasakitan, kaysa diha nga magmahuyang ako, magamalig-on man hinuon ako. Higsoon, ayaw ikalisan kung dunay
kalisdanan. Ayaw suluha, antusa o pasana, pangita o kauban nga ikaw magpa-counsel diya. Unya i-involve ang tanan aron magpikas-pikas ang trabaho nga dili ka kabugatan o magpadayon ka sa imong prioridad nga buluhaton og himayaon ang Dios sa tanan natong buhay. Praise the Lord. So mag-ampo ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong. Lord, tinuod Lord nga dunay may kalisod. Naglisod-lisod, sakit ang among kasing-kasing, nangaluya kami, nga hugna na, pero salamat sa imong pulong. Kay dili namo ikaguol day kini makalisod nga among gitubang kay tungod kini usa ka paagi sa pagbadlong nimo, pagpanto namo nga imong mga anak, kini usa ka pahamtong kanamo, kini pagpalig-on kanamo, kini pagpaubos kanamo, labi na aron mahimaya kanamo bisan pa nining among kaligtasan. Lord, panalangini kini sa among mga kinabuhi. In Jesus' name, Amen.